Sa 8 ka adlaw nga filing of Certificate of Candidacy, gawas sa mga iladong personalidad nga mga politiko sa Davao City, ubay-ubay sab ang mga midagan nga mga baguhan sa politika. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, doon ay mga first time nga mudagan. Apan doon na sa'yo mga nidagan na itong niagi apan wala palari ug subling magpapili alang sa 2025 midterm elections. Unang higayon nga mudagan sa lokal nga posisyon ang 53 anyos nga si Larry Franco. Magpapili siya isip konsehal sa 3rd District ubo sa Partido Federal ng Pilipinas. Usa siya mga buot iduso ang pagiya sa kabataan sa saktong dalan. Nagatuo ko nga makatabang ta sa effort sa ato ang local government para mas ikauswag pa sa atong syudad. Ang aspirant nga si Daniel Guillen mudagan unta pagkasenador. Apan naalangani na matud pa siya, busa nagsumite na lang og COC pagka 3rd District Councilor. Ikaupat na matud pa niya kini nga pagdagan. Now, I'm running for councilor simply because I want to help also. And people should know that for the last 25 years, I've been campaigning that people should know our government. Si Joselito Tan, lakip sa unom kamamudagan pagkamayor sa syudad. Ito pa lang, subukan. Magpapili sa pagkamayor ang content creator nga si Roweno Caballes o mas iladong si Boy Isog. Usasa ko ang pangandoy, ang mudagan sa pinakadako nga syudad sa ato ang nasod, ang Davao City. O karong adlaw natuman ako ang ako ang pangandoy. Mudagan pagka 3rd District Congressman si Dindo Robert Plaza. I'm already a retired public servant. I want to continue to serve my people and leave a legacy. Magpapili sa pag-usab ang Peace and Development Worker nga si Maria Victoria Maglana, isip representative sa 1st District. Ang advantage sa tingin ko ay mukhang mas magkakaroon na ng debate. Kasi noong 2022, wala namang handang makipag-usap tungkol sa mga plataforma. Natapos ang 8 ka adlaw nga filing of Certificate of Candidacy nga dunay unom ang magtigi pagkamayor ug upat pagka-vice mayor. Sa pagkakonsehal, 22 ang midagan sa 1st District, 25 sa 2nd District ug 27 sa 3rd District. Sa pagka-congressman, 5 sa 1st District, 3 sa 2nd District ug 5 sa 3rd District. Sara, karon natapos na ang filing of Certificate of Candidacy. Magsugod ang election period sa January 12, 2025. Samtang magsugod sa ang kampanya alang sa mga local positions sa March 28, 2025. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.